Hay maayo. Mga bay, magkanta-kanta lang. Sa may naibaon yung kanta, kay ako kanta sa ko. Ako na ako'y kanta daghan kayo lisod naman gali ni. Sige, puli-puli tag kanta. Mahinumduman ang uban. Ah, kanta-kanta, puli-puli tang tulo. Na ko'y awit pero sa kadagan na himong kanta. Oh, sige. Awit nga na imong kanta. Unsa ito, tol? Aw awit. Awit, dala, sige. Kining awit mahimo ning kanta. Kara. Paminawa aron malingaw ka. Higala Ha? ang among kasama si Tutong Tugsoy may among pakantahon. Ay, ako di ay. Birahe. Tay, Birahe. tay, Kanta. tay. Ah, mga kaidol, unsa may ganahan yung kanta? Akong kantahon. Akan ang imong ganahan mao sa nay ilang ganahan. Ah, aw, sige. Okay. Kamao ka mo kanta nga ang duyog sista. Ah, kabalo, oy. Ah, kamao ni ka. Inig intro nako, inig able sod ka. Oh. Unsa na pagsud kagamay ang bangag? Ayaw ang bangag sod. Ha? Ari sa sista. Aw, diha di ay at Paminaw nimo ang sunata ba? Paminaw nimo ang sunata. Ah, mao di ay. Inig able ang sista. Diretso kag sod. Oh. Oh, sige. Ah, ako nang kuanon. Okay. Kung makasunod ba ko ang imong mga tuyog. Mo intro ko niya. Mo intro ko niya inig able ang sod ka. Oh. Ah, grabe mo dagiti ko. Katawa gyud. Kada buntag. Ay, isa isa isa. Isa isa. Ah, wa pa di. Wa pa maable. Ay, wa pa di maable tal. Wa pa Ay, isa isa. Ang gatingog naman sa ato pa able na. Wa pa able. Ay, isa isa yawi yawi isa ni. Oh, ay, Grado pa gina. Yawi na. Yabang.